Mao na ang pagtuman sa balaod, dili lang, matud pa ni Kristo, ang litra, pero apil na, apil sad ang iyang espiritu, the letter and the spirit of the law. Mao na ningon si Kristo, "Wa ko moanhi aron pag salikway sa balaod ni Moises, nianhi ko aron tagaan og hingpit nga kahulugan." Unsa may hingpit nga kahulugan? Nga both letter and spirit of the law tumanon gyud. Ug unsa may spirit of the law? Unsa man? Nganong naghimo man ta ng balaura? Unsa may espiritu gyud para ni Kristo o para nato mga Katoliko o mga Kristiyanos? Mao ni sila ang pipila ka espiritu. Una, tungod sa gugma. Gugma, kinahanglan gyud nga ipatuman ang balaod uban sa gugma. Ikaduha, hustisya, justice. Dili pwedeng ipatuman ang balaod for your personal gain. Kinahanglan gyud na ay hustisya. Ikatulo, para sa kalinaw. Kalinaw, peace. Kung magpatuman tag balaod nga mo resulta sa kagubot, dili na na siya spirit of the law. Ikaupat, kahiusa, unity. Kung magpatuman tag balaod nga mo resulta sa division, dili na na maayong pagkatuman. Di na na spirit of the law. Nya, pun-an natos ikalima. Unsa may ikalima? Salvation of souls. Kaluwasan sa kalag. Kung magpatuman tag balaod nga maimpirno na lang sad ta, sumala sa atong doktrina sa simbahan, ayaw na lang ilahos. Kanang same-sex union, makahatag ba na siya sa tiunang spirit? Gugma? Yes, check. Kay naghigugma ay mo na sila. Makahatag ba nag hustisya? Wrong. Ngano man? Unsa may hustisya nang din-am na sila manganak? Unsa pay sunod? Makahatag bag kalinaw? Posible. Oh, check na lang na siya. Makahatag bag kahiusa? Posible. Oh, check na na siya. Katapusan, makahatag bag kaluwasan sa kalag? Wrong. Kung naa gani usa wrong ani, ang pagpatuman sa balaod sayop. Basta naalay usa nga wrong, sayop na. Yeah. Kanang niingon si Kristo, kung tamparuson imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. May ko na be, ato ko nung i-check. Unsa to'y una? Nagpakita ba gugma? Yes. Ang nahigugma, andam gid nang magpakamatay sa iyang gihigugma. Ikaduha, naghatag bag kalinaw? Samot na, di gyud mo magkagubot. Ngano man, inigpiti nimo, wa gyud gubot kay mo kamubaos. Linaw ra. Ana. Kaduha, magkahiusa ba? Yes. Kay di man gyud tumubiya nimo, magsige ra man tong tamparos. Di magkahiusa ra gyud mo, malinaw gyud mo. Nya magkahiusa, sa to magkahio, sa to usa? Hustisya. Yes. Nganong hustisya man? Tungod kay part man na sa imong gisaaran didto simbahan. Sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapito, sa ato pa imong gi-fulfill ang inyong promise. Hustisya na, pero mo mukuan ka, mo mobiya ka sa inyong promise. Sama nang moingon ka, "Akong promise ninyo, 20 pesos ang kilos bugas, iglingkod nako." Nya imo nang giusab. Aw di injustice na. Di ba? Katapusan, makaluwas ba o kalag? Makawagtang bagsala? Yes. Ngano man, kadtong nitamparos nimo nga dili jud ka musukol, wa to katakod ang iyang sala nimo, katong iyang anger, katong iyang jealousy, katong iyang pagka-judgmental, wa katakod nimo. Gasige ra kag ingon niya, "This cannot change my love for you." Nya sa dihang bunog na kay ka nga wa jud ka musukol, unsa may nahitabo sa imong nagtamparos nimo? Nakarealize, nagmahay, og nihilak sad og ni luhod pagani og nangayog pasaylo nimo. Nganong niluhod man? Kay naghigda na man kas bunog nimo, di na makakabarog nya. Pagka humanyag pangayog pasaylo nimo, patay dayon ka. Unsa may mahitabo? Makonvert to siya, mausab siya. Wa ginakatakod sa inyong silingan, nausab ra siya. Nya gilubong ra sad ka nga malinaw. O, di ba? Ah, unsa man sunod mo ana? Dili. Uy, di di ganita mo sunod anang pag-implement sa balaod. Literally and spiritually, the letter and the spirit of the law, magkagubot gyud ta, magkagubot. Ang pag-implement sa balaod sa warrant of arrest sa ICC ngadto ni President Rodrigo Duterte, sa tan-aw ninyo, nakapasar ba sa spirit of the law? Ha? Natuman ba ang spirit of the law sa atong Philippine Constitution, sa atong justice system, bisan pagani sa statutes sa ICC? Daghang mga letters diha gani, dili lang yun letters, provisions nga wa matuman matod pa sa gipakita dito sa Senate hearing ug sa mga komentaryo sa mga lawyers ug mga vloggers. Nakita dito nga sa 1 to 7 nga steps sa Article 59 sa statute sa ICC, ang number 1 ran og number 7 mo'y natuman, questionable ang 2 to 6. Sa ato sa Philippine Constitution nga nag-ingon, "No person shall be deprived of liberty, life and," unsa pa tong usa, life, properties, liberty without due process of law. Daghan kay dihang questions niya. Sa ato sang justice system nga nag-ingon dili pwede nga ang foreign nga warrant of arrest i-apply sa Pilipinas without the court decision, kinahanglan usa moagi sa atong korte, unya ang korte nato mo'y mo-issue og warrant of arrest in relation aning foreign nga warrant of arrest, example ICC. Wa gyapon kuno na matuman ingon ang mga balaod. Nya unsa may resulta? Ang impact, dili gugma ang nitubo, anger. Ang mga supporter, di bang di man gud ta kalimod, mga igsoon, Ang tao na ginay supporter. Ako na ako'y mga supporters, di ba? Ah, kamo, supporter mo na ako. Ah, huy. Yan, namalit na mog slots. Oh, wa gyapon. Ah, wa igo ra mo sa letter, yes, pero ang spirit wa. Ang spirit ani, kung supporter mo nako, palit gyud mo og slot. At least one slot, 100 pesos. Unya kung ang tulo na to ka slots is BF Dag, kaning God's Healing GHDP, inyo sa nang palitag usa og ang sa tong usa haligi para ni ma HPMM 100 sana, 700 inyong paliton. Mo na spirit of the law, spirit of being supporter ni Father Siano. Dili lang kay magsige ra mo dag basa nya, katawa-katawa nya, inig human igingon, "Slot di ay." Ay alam na slot eh. So igo ra mo sa letter, wa mo sa spirit. Karon, unsa may reaction ang mga supporters ni President Duterte throughout the world? Mipakita og negative reaction sa pagpadala niya ngadto sa ICC. Ginamit ang balaod nato dinhi nga gi-accuse sa aning mga supporters nga illegal, pasabot wa motuman sa spirit and letter of the law, illegal. Gani gitawag pa ron nila kini og kidnapping, kidnapping sa mga supporters na. Pero sa mga nag-propose nga dakpon si President Duterte, ni gamit po sila sa balaod. Ang gi rason sad nila nga duna po'y nagsuporta nga balaod niini. Pero mailhan na nato kung tinuod ang supporting law na convincing, kay kining ni ang nira, ni-react negatively, masatisfy ang ilang gibati. Mura magwa ni samot manoon kada nila explain, musamot manoon motong paghumag hearing sa Senate dito, gi-explain ang mga side nga nagpa arrest ni President Duterte. Ni explain sila dito, ni samot man ang reaction sa mga tao kay tungod ani atong social media nga inigsulti nimo karon, ikaunya mabati na nas tibuok kalibutan. Ni react na nagrally, nagrally ang mga tao. Doon naman dihay kanang naghatag og post sa Facebook, Google, Google ba to o Facebook, nga akong nabasa, iyang giswayan og kaning tan-aw ang history sa ICC diha sa The Hague. Dunay iyang gi-mention nga mga tulo ba to o upat ka mga head of states nga napasakaan sa dihag sumbong nga crime against humanity. Mga upat tos kabuk iyang gi-mention, murag ikalima karon si President Duterte. Ambot wa ba ko masayop ato. Kining upat, pulos kini sila dunay mga supporters nga nipakita og negative reactions. Dunay pagpriso na dito na nagrally, hundreds of people nagrally, naasay thousands of people nagrally. Ug tungod sa ilang pagrally, ang kanunay nilang gitawag o gisinggit, "This is political harassment or politically motivated na pagpriso." Og kining upat or tulo ba to ka mga head of states giabsuelto sa ICC. Pero kani kunong panahon ni President Duterte karon, first time in the history of ICC nga dili hundreds, dili thousands ang nagrally. Nya kadto sang kasagaran atong nagrally, atong previous nga naabsuelto, didto ra sa ilang nasod. Karon kang President Duterte, ang rally, millions of people ang nagrally. Millions. Nya dili ra dinhi sa Pilipinas, many countries in the world, especially mga prime countries like Canada, Australia, America, Japan, Hong Kong, mga dagkong cities, UK ug uban pa na nagrally, thousands of people, labi na gyud dito sa Dahig, dito sa una Dahig. Ang katong mga previous nga ilang gisgutan, thousand or ano, hundreds of people magrally dito, pero karon ang nagrally dito di at atong 24, thousands from all over Europe nangadto sila. This is phenomenal. Ngano man, klaro kaayo nga dunay dakong question mark sa pagpatuman sa atong balaod, both spirit and letter of the law. O karong buntag na ako'y gitan-aw nga vlog, misulti ang mga OFW o kini nakapa dako kay ni siyang kurat. Sugod ugma kay birthday man ni ugma ba, Friday 28, 28, no? Birthday ni President Duterte karong 28, one week from April, ano, from March 28 to April 4, ang mga OFW nga nagsuporta ni President Duterte, zeros, mag zero remittance sila nganhi sa Pilipinas. Imagine na kana nga reaction nya, gabaha na ron sa social media nga daghan ang moingon, "Oh, moapil ko, moapil ko, moapil ko." Zero remittance sila for this period in support, pagpakitag protesta ngadto sa nahitabo ni President Duterte. Dili na ni siya basta-basta. Naman na uban ingon, "Ah, kanang inyong rally binayaran man na, hinakot man na." Pero mag zero remittance ka, di na na basta-basta, oy. Apil ng ilang pamilya ang nag-suffer. Giunsa nila pag-convince ang ilang pamilya nga di lang sa mi mo remit karon ha, kay magpakita tag suporta. Di sa ato pa usa ka OFW nag-support og lima ka pamilya or tulo ka pamilya nya, mo agree sa to sila. I-multiply na nimo og pila na sila kabuok sa nagpakita karon dito. Dili mo ubos sa 100,000 ka OFW ang nagpakita og suporta ni President Duterte throughout the kanang ni rally lang, kanang naa lang gyud sa karsada ba. Pero naa pa man ay uban nga wa kaadto didto. Ibutang ta lang og moabot nag mga 300,000 ang mo apil ana, plus pagyud sa ilang pamilya dire. Pila man di ay ka millions of Filipinos are willing to show nga mag-antos mi, mas may pag mag-antos mi nga wa mi kaon or wa mi budget karon aning mga adlawa. Kaysa padayono ninyo ang kasakit namo nga ang atong balaod wa ninyo tumana in a literal and spiritual sat with literal and spiritual satisfaction. Mga igsoon, isip pari, na alarm ko ani. Ngano man, matud pa sa panultihon lagi, vox populi, vox Dei. Sabot mo ana, the voice of the people is the voice of God. Kung majority nas mga tao mo tingog na gani, pasabot mo na nay tingog sa Ginoo. O giunsa man pagtingog aning ato mga Filipinos? Pinaagi og prayer rally, peaceful gathering, dili inisog, dili revolution, kung dili peaceful rally, hunger rally, hunger strike of remittance. Hinaot unta nga mamati ang ato mga leaders karon, mamati sa mga tao, mamati sa Ginoo. Dili mo padayon og insist niining mga decisions nga ang resulta maghatag og kadaot, kagubot, panagkabahin-bahin og kasakit sa daghang mga tao. Yes, sad-an gitingali si President Duterte. Pero unsa may gipangayo niining mga supporters? Pabalika lang dinhi sa Pilipinas, dinhi siya ikiha, dinhi siya kasuhi ug makonbikto, dinhi siya prisuha hangtod mamatay. Kana ra gyud gipangayo. Wa mo ingon ning mga supporters nga way sa si President Duterte niining iyang EJK, crime against humanity. Pero pwede ba anhi lang dinhi prisuhon, anhi lang dinhi kasuhan, anhi sa dinhi huwaton og kanus-a mamatay diha sud sa prisuhan kung mao man gid nay iyang sala? Nganong ibutang man gyud didto? Og ang lain sang wish ni President Duterte, sigihan niya balik-balik bisag katong hapit na siya dada, sige niya balik-balik. Ingon siya, "Gusto ko nga ang mo mo sana mo hearing sa akong kaso, Filipino court. Gusto ko nga ang mohukom nako, Filipino judge. Di ko gustong hukman anang foreigners kay wa ko maghago para sa foreigners, naghago ko para sa nasod. Muna ang akong isig ka Filipino mo'y mohukom nako aron mapamatud-an nga ako di ay nakasaha ko sa akong isig ka Filipino. Nganong ang lain mang tao, lain mang nasod ang mohukom, lain mang lahi nga wa man siya gibuhat dito, wa man siya foreigner nga gipatay, wa sad siya nasod nga iyang gipakialaman? Dinhi ra man gid siya sa Pilipinas. Wa man siya drug war kuno against, asa na, wa man siya war against drugs didto sa Amerika, didto sa UK, didto sa Germany. Ni ara man siya sa Pilipinas. Kung sayop mang iyang gibuhat, gusto niya ang Filipino judge, ang Filipino court maoy mohukom niya, mo papriso niya, and he is willing to rot inside the jail. Kanindot ana. Spirit of the law gyud na and letter of the law. Nganong ihikaw pa man gyud na? Mo na reaction karon niining mga Filipinos nga supporter ni President Duterte. Tinuod, nagmaya, nag-enjoy sad ang mga anti-Duterte. O kinsa may atong angayng paminawon ani, mamalandong lang ta.